Yet, sa mong kapanahonan yet ba, tung naapa mi sa elementarya o sekundarya, grabe na mga kauwaw nga mga nangaangkon, uy, gikan sa among mga minahal na mga teachers. Inang, daghan, klase-klaseng pamaagi. Isa na lang gini example nino kana ganing malowest ka sa score sa quizzes or sa periodical. My God, i-mention jud ka yet balik-balikon pag ko pilay score nimo, balik-balikon pa mong pangalan. Nya, luy kay tuyet kato ba mga tao mga arty-arty mga gwapa-gwapa hili gufa-gufa nga mga classmates. Ingnon pagid na yun sa teacher. Oh. Unya day. Perti ni mong artiha day. Perti kini mo hili kay kapagwafa day. Mahasli kay kapagwapa. Pero ang imong utok day, wa gyud, hungaw gid ang ulo. Wow kay naiyit, uy. Wow kay pero yut, wala man may na-trauma sa una. Ang kauwaw na mo, gihimo na mong challenge. Ang among embarrassing moment sa una, challenge to sa amo, uy. Para ma-develop me. Magbuhat mi og kanang for the better na. Para di na mi mauwawan yet, kay ulo kay yet, labi na ka na. Kana bitaw na bulabog na ka, nga nakay-crush mo sa inyong classmates, sa inyong classroom, tapos sa kabalo pag hindi mong crush ni mo siya, yit ka nang i-mention kayit, kasabang ka pa, kawawan kayit. May ba ka nang i-mention ka, nga ka valedictorian ka niya, lowest pag ka sa score. O diba? Unya kung buhaton na sa inyo karong yet, ningon na pod mo nga privacy na ninyo inyong score, nya gi-mention mo. Oh, so na lang ka ha. Daghan pag may mga kaulawan sa una yun. Pero yut no, isa to nga mga kanang nagmold sa amo yut, naghubog sa amo to be a stronger person. Muna kami karon yut o tanawa ra gud nga mong mga kaedad nako yet, puro mga strong. Mag-strong dayon ba basta mabikil.